Pastiglan, naglain na pong panahon sa gahapon. Sus, pastiglan, itong bataa lagi. Mo ito gidag, malas na ko nung kawa ko kakwag isda lagi. Ingon siya, adto sa, bibilabs ko nun niya. Huwag magyapo yung isda adto. Pastiglan, yung mga bataa lagi. Nasa ning batang munggulo, no? Pastilan, asa na mo? Mura ito ni Batang. Bagay mura magkakihipno, Batang katawan. Nilakpan lang. Pagkakaroon na ito. Pagkakaroon, pagkakaroon na nilakpan ni mo. Mura magkakihipno. Ganun ka nga, kuya. Ito nga, gaon sama ko. Nagbasa-basa. WhatsApp. Nag-usap ka din eh. Magbasa-basa. Magbasa-basa ka? Oh. Tindan. Wala lang yung kakapaaputan ng uwan ka daw, mo. Dugay pa man na. Say dugay yung kapitayo na ng dagom. Oy. Wapaoy. Magsinamok na po gaanin ako din, dire. Bago pagkatapos, samok-samok na. Ge, ano na ha? Anto mauman ko ayaw ban ha? Oo. Asa din mo ng tubig, kuya. Tiglan ni Batang. Ang gawa doon ni Batang. Para usap rin yung tubig diay. Para kuan, para ligo, para hugas, para dili baho. Oh, nya nga naman utana pa kag para unsa? Wala kay uman nimo nagamita. Kamita nga. Yabot magud ka kay sadok kisa magid ay ginikanan nimo nga. Wa to katubloy mga advance mindset ba no sa mga oy. Mindset. Oh, basta mao na lang. Sa ginikanan nimo unsa kay pangas ginikanan nimo? Kuan. Junior. Junior, mama. Mama na ko na. Bao ba? Wa po kang bataka niya. Usa kay imong tuyo day arin tabay nga ni dong makane. Wala, kita man ko nimo. Gabasa-basa, basa-basa po ko. Magbasa-basa po ka. Stiglan yun ba? Wa pa ka na kontento basa-basa atong gahapon? Wa pa ka kaibaw ka ng bungot mo? Wa pa ka kaibaw nga ikay ganagnalan ako ditong bataa ka? Ha? Ano naman? Mangutana pa ka ganuman? Oo. Wa ko yung sudan pa nihapon tungod ni mong bataa ka. Wa kay kuha tong ingo pa ka ito ang bibilabs ka. Mamang, wa makasudaan. Paghanggaw wa ka kay numdum atong nato gahapon? Inundom. Oh, kay numdum nakagawa tag isda wa? Wa. Siya, akong isda wa matagawang isda. Ha? Tubig. Hanggawan ni bata. Usay suda ng utok nimo ha? Usay suda ang utok nimo? Kuan, dugo. Pastignan dugo na ko ni suda. Uwo ko no pastignan. Kanto bata ka mapungot ka ni ko nimo magdugo do na simo di mo ron. Gawa sa dugo unsa pa man? Tubig. Ginoo. Dong uli sa naman dito dong kay mag kaos pa ko dong. Dili. Ali, ubang ko nimo. Kay baw ka dong. Dako kay kag malas ako kinabuhi nga no. Usa may nakaon nimo? Usa may gipakaon ako nimo nga. Sige magsunod-sunod nako. Wala. Sula po kayo, sige, mangkayaw-yaw. Ako, timba, be. Timba be. Ako ba? Kay kita kang nanay so timbaan pa jud nimo. Gabugod. Tignan. Sige. Ani ra ka pag timba dire ha. Kaya to kus babaw ayaw sunod ha. Oh. Oo, sige ra kag op. Na. Asa ni butang? So anay mo magbasa-basa makakaisableg na anay mong naong na imong mga panit nga itumbas. Ikaw na, basa man. Ang bote mo. Ayaw sunod lang. Na, bantay mo sunod ka. Anara ka kay. Na. Tignan. Asa to kuya ako, sundon de. Nan. Tignan, bata ay daghan pang tanam. Bisag asa kong masig sunod-sunod. Kalibangon na kay kutaman. Bata up. Nguta bata ano na eh. Oh. Astig tan di bata aging na kay di mo sunod. Astig. Lagun sa ka kuya.
Ay, wara ni dong, oy. Yawa. Ayun sa ka. Awara dong, kanang nangitar kong daka dong ba? Oo. Ansa lang, bitay-bitay kuya. Wisol? Adi dong, gripo ni dyan dong. Lakaw dong, pagbasa-basa ng tubig ato dong. Kamaya gripo. Dong, Kana isa o, kana bula o, huwam ko ana. ay di ni siya bula. na, duha ka buok na. Di ni siya bula dong, oy. Di ni siya bula. Huwam ko ana. Bula. Di, unya na dong. Pagduwa, tagtubig ato Huwam dong. na bula, ana, pisipislet. Nagpataka, oy. Ano ni sunod ang pagkatire? Huwam man ka dito. Gingnan mati ka di ba nga yung sunod? Oh. Nya, ni usay mo gitubag. Oh. Oh, di ba ganun ni sunod? Tingnan mo. Na, biglan ubi pa lang jud. Anong suko man ka nga. Malibang mampug ko. Libang ka? Biglan yung pataa, oy. Ano ni sunod pa man jud ka? Libang lagi ko. Barog, manong barog mangkawa pa ka Milo. Manong barog bangka kuya pa mangkailo. Panangilo nga ni abot mga ang nenti ka kayong sunod. Di ka kamo ilo na. Ay, na. Ako ka tudluan kuya, ali kuya, ali kuya, ali. Ali di ka kuya da. Ako pa ito. Ha? Saan yun agad? Awed, sundog ikaw ha. Awed. Saan na nako? Ilo, hawid sa. Anak na kuya oh. Anak, buhuan na kuya. Buan. Oh. Human. Lusot ni siya, lusot. Masa ba ilusot ka na ako maingkang? Kari god, kari di kana lusot ana. Sunod. Mo ni ilo nimo. Ana. Gani ako tudlo. Uy, sabi ka, masiguro ka. Ay, Ana bito si mama nga naon. saan ay mong mama? Hanggaw po na imong mama. Saan gitudlo na imong mama di ayoy? Dili kani lagi ilo kay iniguman ilo nimo ana. Pilit man na ana, ja imo ni siya pilon ana, ja anaon oh. Ana ja di sulabay man na. Ana lang. Puspus di. Ana ba god? Silan. Uy, ikaw na paminaw na ko dong, no? Kaon sa saktong oras dong, basig maulian pa ka dong. Unsa oras ah? Maapil ko kabuang ni mong bata ka. Sula po ni mo. Ika magsunod-sunod pa ka na ako lagi. Hala, kalibangon ka di ba? Kalibangan na. Ayaw sunod ako. Bantay mo sunod ka. Di ko sunod. Nawara ba nandi mo sunod? Onya na. Unya na. Jek, kalibang dia nya. Na. Oo karon. Imo ko biyaan. Oh dong, biyaan ka dong. Ugop sunod di na ta magkita kay. Sus, dilar di mo. Na, di pa lang sa upatol aning. Ayo, again ako yan. Tae mo itumban ko at to. May napo kay gamay. Na. Ayaw Baba. sunod ako ha. Oh. Bantay bitaw. Bye-bye kuya. Bye. Ibang ko rin. Nawara bakno. Di pa lang sumusukol na may aso bunogon eh. A few moments later. Ay kuya. Kuya ka, nanaman lagi mo ka. Oo. Kaka. Kalo ka na. Ako saka kuya be. Nung nga ako, saka makasaka na yan. Oh god. Sa una gani saka ko ana. Kuya, nakakuha ka. Wa. Ganun waman. Wa man to'y bunga. Nagkana sa dag. Amok na sa kanako. Nga naman, dali ba? Ako saka. Ano ikaw man mo saka na nakakaka naman ko. Para di ka mahog sa tao nga di para sa imuha. Sana lahat kayang sabihin ito. Lumrade, para si Muwan, ang nasa kampata ka, daghan na dukag na balaan. Isa may katudlo ni Muwana. Itudlo man na sa amo teacher sa una sa math sa gato grade 3 pa ko. Diya, nada yung nana sa mat day. Oh, itudloan mi ni teacher on sa pag-solve sa problema na mo ni ex. Oh, ganin nyo, oy. Adyo kay nini, sugot ni mo nga. Lad. Ano ni sunod mo ka? Ingnan mati ka di ba nga? Di pwede mo sunod ako dire. Wa man ko ni sunod dayon.
Wa ni sunod. Ni sunod gyapon ka. Wa ko ni sunod. Yung ano na ka dire? Ini apas ra ko. Tilan. Kao ka santol. Ay di kay kao na ni maluoy ko nimo. Kay kao na ni kay may ni sakao dapaw. Tilan. Dapaw. May ni sakao. Oh. Oo. Para na pa ba ka? Oh, gusto pa kagablihan ka na ako? Kanila kuya. Hindi. Kauwaw ka na. Kuya, kao sa. Eh, kanang kauwaw dadan na siliwa ba? Ayaw. Kuya, kuya. Kuya, kuya. Unsa naman pod? Uy, nalagi kay cellphone. Ayaw sama. Nakakasudat. Wa lagi nga no day. Pasahan ta ka na ko, uyab. Ay, ayun na lang na si... kanila lang cellphone ako ah. Ayaw. Adi, imo Di man man ni ni cellphone. Imo man ni mapasa. cellphone. Imo. Nasap ang kung papa ni. Ay, di, magkuna masuko si Papa kay... Kuhan mo kuna uta. Imo aning santol o guniti ang santol o. Ano ni santol? Guniti ako onan ni cellphone ha. What? O sige, adto na ko. Buta na, jo gwapuha, jo niyong bata ka pa. Thank you kuya. Oh, pagpakada ko nga buutan dong ha. Oo. Oh. Gwapo pod. Oh. Santol kuya, kaong ka? Ay, di na dong. Ulo Imo ko, na. simpon ako. Ha? Ulo ko. Simpon. Ay, di na pagkaon ng santol bawal mo kung magduwa nga. Pagkaog santol ko bawal na. Ang kunaon ng simpon. Di na magbawal na bawal. Malipong akong uyab na kuya. Imo mangisuksok ka na. Di mo na malipo. Hala, mao ni imong uyab dong. Oh. Mao ni imong uyab. Tawag sa ko mama mananghid ko. Manangit nga. Nga kwaon mo ako simpon. Di ayaw na kay. Mananghid ko. Di. Masuko to di ko mananghid. Di maguna kay. Di masukot ka ara ni. Dili lang nang ninong. Di lagi na matulog dong. Di lagi na. Ambiyan pa. Simpon ako ba? Ah! Lay. Dai. Iasa din mo ng tubig kuya. Na. Iasa din ng tubig kuya. Ada. Ya, atau pag tempat tak kawan kata mo. Kau? Nasa apply. Manlibang lagi ko. Manang barog mangkawa pa mangkailo. Lo. Di ka kamawila? Katudloan kuya, ari kaya. Ari ah. Ako pwede ka mau mangilo. Saon gud na gud. Ale ge. Ali baduol ali ana. Tanawa yaw kung biraha. Wa pa man kumlibang ali ba? Ano na imo na siya buhuan ana. Oh, buwan. Oh, mo ni ilo ni mo ana. Asa may ilo? Buwan. Oh, mo ni ilo ni mo ana. Asa may ilo?